Hello, may buntag sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Brad Ridjan o si Brad Arnold akong kauban. No? Salamat ko sa kahigayunan kami na po ang pagwali. No? May buntag sa tanan nga membro sa The Word God Spirit and Life gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat sa kabuntago no. Manimbaya dahil media sa Claveria. Anii sa Mati, ng Pastor Jury, Pastor Sinagunya sa Mati. May buntag kaninyong tanan diya sa Balingasag. May buntag ninyo nilang Radjun, Dilaganar. Og diri sa Mulugan, may buntag ninyo tanan diya mga dunya, mga don og dunya, mga taga El Salvador. May buntag og dini sa Bohol, may buntag da Pastor Yumo. May buntag ninyong tanan uban sa imong mga anak, tanan mga membro dia may buntag sa The Word God Spirit and Life og sa Manila may buntag kang Sister Vivian. May buntag na may magandang umaga sa iyo. Pastora Vivian. May buntag sa tanan sa mga batanon nila ay napaday sa Silver Creek kang Ati Olive. Uban siyang bana nga gwapo. Amen. May buntag kanimo te. Kaninyong tanan nga naminaw karon bisan pa man dinhi sa Kugman. Salamat ug maayong buntag kaninyo mga batanon. Ang Pastor Canilio uban siyang mga anak ug uban sa mga tagsa-tagsa kanila nga pamilya. No, di na tagsa-tagsaon kay daghan kayo. No, sa Malasag maayong buntag ninyo diya te. Mga sister dia nangaminaw karon sa mga mintang pamilya nila ni Lalukan pamilya sa tanang naminaw karon no may buntag kaninyong tanan o diri sa ato nila pastor. Salamat pastor sa kahigayunan nga kami nasad ang magwali. Salamat kayo pastor uban kang Gio, Dara, Dibura, Juwas, mga gwapo ug gwapa. Mga na lang kay para walay walay labaw mga tanan. Mga gwapo. Hallelujah, amen. O gamisad din no, may dinhi sa gusa mga membro, may buntag kaninyong tanan. No, og sa Bunbon sa kang Ate Joy, may buntag kaninyo. Og ikaw Brad na pay mo ibang ibaya. Sa asawa niya pinakagwapa, Sister Erika, may buntag. Abalo ko naminaw mo karon. Ya uban siningan. No? Magampo ta. Yes Lord, yes Jesus, salamat sa kapuntagon sa makausap Lord. Salamat nga kanunay kami nagaduol sa imong tuno uban sa imong balang Espiritu Santo. Para God, salamat Lord bisan pa man sa among pagwali Lord kani espiritu ug kinabuhi nga mogawas sa baba. Yes. Salamat Lord nga mahimo kami asin. Panalangin sa mga kaubanan namo Lord. Salamat to Jesus, salamat Holy Spirit. Ikaw demon, civil spirit, witchcraft, espiritu sa paglibog-libog sa hulona. Yes. Gapuson tikan the mighty name of Jesus. Yes. Go back to the abyss right now. Salamat pare God, salamat Lord. Ikaw among kusog, kalig-on sa mong lawas Lord. Mga espiritu sa kalayuhan sa lawas, mga bungkag, mga sunog og mga pagtong bisan pa man ikaw espiritu sa COVID-19 in the mighty name of Jesus. Dili ka makaduol sa mga anak sa Dios. Kay ikaw wala na kay luna sa among kinabuhi kay dako si Kristo nga niya kanamo naghayag sa among kasing-kasing. Para salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit Lord nga ikaw ang among master pastor, host pastor sa among pagwali karong kabuntagon. Salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit Lord. Nagaingon ng pulong Lord nga kung sa imong gapuson sa yuta, gapuson sa langit, kung sa paglakakan mo sa yuta, luwagan sa langit, pare God. Salamat to Jesus Christ. Ang tanan, kadungganan, kahimayaan, balikan ko din sa ngalan ni Jesus. Amen. No? Akong kuan mga igsoon, din makita sa John 14:21. No? Ingon siya diri, bahan kini sa gugma. Ang nagabaton sa akong sugo, magtuman kanila kana mao ang nahigugma kanako ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong aman ug ako nahigugma kaniya sa akong kaugalingong pag magapahayag kaniya. No? Yun siya dia
Kung kahigugma ka, magtuman ka sa imong sugo, bisan pa man sa imong amahan nga magstorya sa imo ha, magsugo sa imo ba? Nga magwali, no? Kung sa imong sugo sa amahan, mutuman jud ka. Siyempre imo na amahan, dili nimo na imo kasab-an diha. Basta kay imo nang tumanon ang iyang sugo, no? Yung nahigugma mo ka sa amahan, so mutuman ka sa iyang sugo. Ingon sa diri sa John 14:23, no? Ano sa nga? Si Jesus mitubag og miingon kaniya, kung kinsa ang higugma kanako, magabantay sa akong pulong ug ang akong amahan mahigugma kaniya ug kami muana kaniya ug ang puloy anan himuon diha kaniya, no? Himuon ta nga templo ba? No? Atong wala pa nimo gidawat si Kristo, dapat imo nang dawaton, no? Para mahimong hayahay ang atong kinabuhi, no? Ay napaday si Brad Bernard may buntag da colors. Diya sa kuan Lumbia o Gangjun na paran day may buntag day. No, salamat sa inyong tanan no. Salamat po sa Holy Spirit nga si imo nagiya nga nakahinumdum ko. Salamat no sa tanan. No, balik ta sa atong kuan diri sa John 14:23. Si Jesus mitubag og mingon kaniya, kung kinsa ang nahigugma kanako, magbantay sa akong pulong ug akong amahan nahigugma kaniya ug kami muanha kaniya ug among puloy-anan himuon diha kaniya, no? Hayahay kay magsuon. Kung si Kristo nagpuyo sa atong kinabuhi, wa tay sakit, way problema. Tanan hayahay tungod kay siya man ang punuan, kami kita ang mga sanga, no? Kita ang puloy-anan niya ba? Para wa tay sakit, hayahay. Bisan gani kami mag-drive, hayahay kayo, di mo tuo sa muna kita. Hayahay kayo kay ang among trabaho nindot gistanan, no? Dunay plano pud ang Ginoo, dunay purpose nga anong naamin na anha diha, no? Aron maka sukod kay simpre nag-eskwela gyud tato, so kinahanglan nato no atong ikinabuhi ang pulong sa Dios ba kung asa ta kutob, no? Mga pagsulay, so dili imong hayahay gyud. Salamat gyud kaayo, no? Hayahay gyud kayo kung atong ipasulabi ang gugma ba. Salamat ko bisan inani, no? May COVID pero di mo tuo sa mga kita kay naman si Kristo among gitutukan, wala man nagtutok sa among nakita, no? Kay among gigugma ang pulong nga ang pulong nga ituyo ba. Pulong sa Ginoo. Kay ato mang ikinabuhi. 24. Ang dili na mahigugma kanako dili magbantay sa akong mga pulong ug ang pulong nga inyong hingdunggan dili ako kun dili sa iya sa amahan nga nagsugo kanako. No, mao na siya si Kristo nagsugo nato ba. No? Ayay kayo. Kay do na may amahan nga atong kaadtuan. Kay ato namang gidawat si Kristo, pinagi siyang espiritu, no? Nagsugo siya sa ato. Ingon sa diri kining mga sa verse 25, kining mga butanga gipamahulong ko kaninyo nga nagpuyo pa ako uban kaninyo. Sa una nagpuyo, sa una uban karon nagpuyo. Apan ang maglipay ang Espiritu Santo nga pagasugon sa akong amahan sa akong ngalan, siyam nagtudlo kaniya sa tanang mga butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gipamulong kaninyo. No? Hayahay kayo magsuon sa tanan, no? Salamat sa pulong, no? Hayahay kayo nga kanun na tayo inline sa word, dili nato usa atong nakita, dili nato itismis. Hayahay kayo, no? Atong istoryahan ang atong isa ka igsuon nga sister, brother, mao ni ang akong nakita sa inyo. Nani, no? Gituyo kay na nga dunay panagtigom ba aron makaistorya mag-ilampuay sa matag isa. No, kay ang espiritu may padayag, no, kay wa bay tinaguan nga dili mayagyag ang tanan dayag diya sa atong Dios, no? Iyon sa diya sa 1 John 4:8. 1 John 4:8. Ang walay paghigugma wala makaila sa Dios, kay ang Dios mao ang gugma. Muna giingon sa ba? Kung wala ka nakaila sa Dios, walay paghigugma. Ang naa sa tao garbo. Santay padayag
pagarbuhay sa iyang kaugalingon. Mao ni nani, pero ang Dios nagtan-aw siyang gibuhat. No, hayahay gyud kayo kung kanunay ta inline sa word. Meaning yun nga sa verse 9, yun sana, niini, gipadayag ang gugma sa Dios kanato, ang gisugo sa Dios, ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron magkinabuhi kita pinaagi kaniya. No, mao si Kristo ba? Gipakamatan ta niya, gigumaguta sa Dios. So, higugmaon sa dato gikan sa Dios. No? Kay baway magbalos niya mo nang nabuhi ta ning kalibutan na aron pagdayeg pagsimba kaniya. No? Dili ta mutuan ng uban mga unsa pa diya isuwa tanan klase mga walay klaro nga pagtulunan. No asa ta padulong. No, ang Dios may naghimo sa tanan. Pero atong paminawon ba og insakto ba og dili? Kung wala kay espiritu nga gikan sa Dios, dili mo mapaminaw kung unsa ba na ang ilang pagtulunan. So, walay klaro ba? Kay mingon sa Yesua kung si Hebrewanon, mana sa Hebrewanon. Pero din sa tuwang pura kog lubi. Pagabot sa Manila niyo, pagabot sa US, coconut. Inana ba? No, maglibog ang tao. Okay, wala. No, bisan pag magkuan wala gyapon kasulbaran kung santaya atong tuan si Jesus naisulat sa Bible, naisulat ang pulong nga si Jesus mianhi diri aron sa pagluwas sa mga kasala dili sa mga patay pa sa pagtuo ba, no? Amen. Hallelujah, no? Ang walay paghigugma wala makaila sa Dios kay ang Dios mao ang gugma, no? Mao ini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron magkinabuhi kita pinaagi kaniya. 10 nini ana ang gugma dili nga kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato og gisugo niya ang iyang anak ang nga halad pasiguli tungod sa atong nga sala. No? Salamat ko no, may buntag din ni Brad Dadong. Og na ni Brad Dandy, no? May buntag niya kananan si Bibit. Brad Bibit, Kabilya. Roberto. May buntag Roberto. No, may buntag kaning tanan ay ginom ng Holy Spirit. No, salamat kayo. No, balik ta sa atong mensahe, no? Niini ana ang gugma dili kita nahigugma sa Dios kun dili siya nahigugma kanato og gisugo niya ang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala, no? Nahigugma sa kalibutan mo na ang mga dato karon nahigugma sa kalibutan pero karon ang ilang mga negosyo hayahay kayo para nga ang negosyo nila manganhi sa atoha ang pabor ni anato dili paborot ha. Dili tig paborot ang pabor nga niya nato gikan sa Dios kay dili man nato ipanghambog ang atong ipanghambog si Jesus, no? Dili ta pareha ng uban nga hambog diri na adto sila dito diri pero di ay ang kinabuhi wala gyapon inline sa kinabuhi sa atong Ginoo inline dai sa kalibutanon, no? No, dili ta magsigtanaw anong uban sa Facebook pa diya sa kanang sa panang namadya mga sa man may klaro no pasalamat kay ko na sa akong kinabuhi no nganong naabot ko dinhi sa Cagayan do na ray purpose ang Ginoo kay ako usa ka taga Sambuanga ko no pasalamat ko na niya diri ay nadakpan ko sa pulong sa Dios wala pa Ginoo so dako gyud akong pagtuo kay naabot man gud dinhi doon lagi way ang Ginoo ba aron makaabot ko diri tungod sa gugma sa Dios nga naa kanako gikan kaniya no niini ana ang gugma dili na kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato og gisugo niya ang iyang anak nga gihalad sa pasiguli tungod sa atong mga sala no murag og treasure baligya nung tanan baligya pang anak aron makuha lang nato kisa man treasure kita nahigugma mga hinigugma. Kung ang Dios nahigugma kanato sa ingon ni kinahanglan usab kita maghigugma ay
ang usa ug usa. Kinahanglan magigugmay tag usa di nato kanon istoryahon, maminaw po nag-isa. So, kung mga mga na mag-inampay ba, ingon pa di sa hallelujah. No? No, balikon na ko sa First John 14. Niini ana ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato og sugo niya ang iyang anak nga halad sa pagsig-uli tungod sa atong mga sala. Balikon na ko tin. Niini ani ang gugma sa kanani sa Cebuano, sa bugna man to. Niini aniya ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato og nagpadala sa iyang anak nga halad sa pasig-uli alang sa atong nga sala. Di ba? No? 11. Kani sa 1 John 4:11. Mga hinigugma kun ang Dios nahigugma gayud kanato, kinahanglan nga kita usa maghigugmaay sa usag-usa. Di ba? Ayay kayo. Ayay. Yan naman dili pa nang binuang uban nga sakto may noon. Sister, brother, I love you with the love of the Lord. Ay magayo, no? Pero depende sa huna-huna nga dili na ang daotan ba magsudlan pero no, ang ingon diri maghigugmaay. Mga hinigugma kun ang Dios nahigugma gayud kanato, kinahanglan kita usab maghigugmaay sa usag-usa, no? Yun sa maghigugmaay sa usag-usa, no? Atong istoryahan ba nga, sister, brother, dili na maayo kani atong kanon para atong dasigon ang usa ka tawo magdinasigay ba ta? Kung sa atong itambag saya din na to, yan mo na pero no, pasalamat kaya pun gay ingon lang diri maghigugmaay sa usag-usa, no? Wala pa pa'y tao nga ka nakita sa Diyos, no? Kung spirit na, ang gugma po, spirit po na ngayon nga. Ayay kayo, no? Yun sa diya, sa James 5:16. Kaya niyon sa dream, maghigugmaay sa usag-usa. James 5:16. Santiago. Busa, 16. Busa ngadto sa usa ug usa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo kamo alang sa usag-usa, no? Mo klaro kay na busa sa usa ug usa pag sinugiray kamo sa inyong sala ug pagampo kamo alang sa usa aron kamo mangayo ang mga ayo ang pagampo sa taong matarong dako og kahimuan. Mo ni nga giingon ni pastor nga dunay intercessor sila, so mo ni ingon nga busa ngadto sa usag-usa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo kamo alang sa usag-usa. Mo ni siya ba? Excuse me. Mo ni siya mga igsuon nga mag-inampuay ba, magsinugiray sa atong mga sala aron ang atong usa ug usa mag-inampuay mo na tawag sa intercessory ba, sa intercessor mo ako nakita ba, no? Gituyo na sa nganong na intercessor aron mag-inampuay agampo sa mga membro tanan, no? Aron makita ba aron ang yawa pildiro dili siya makaduol sa ato, no? Pareha pud sa banag ug asawa, bana ug asawa mag-inampuay sila aron ang yawa dili nakaduol aron kung moingon ng isa nga ikaw manggod dili na ikaw Satanas Jesus name pawa, no? Bawa sa usawa mingon pong bana ikaw ang asawa ang asawa ilibikon po niya ang asawa ang bana para matay ang yawa, no? Mag-inampuay busa ngadto sa usa ug usa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo kamo alang sa usa ug usa aron kamo mga ayo, no? Mga sakit ninyo, no? Kami ako ayahay mong ko no, maingon ko sorry kayo ani, no? Ano sa busa ngadto sa usag-usa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo kamo alang sa usa ug usa aron kamo mga ayo
Ang pag-ampo sa taong matarong dako og kahimuan. Mo na siya dako kay kahimuan kung mag-ampo ka sa usa ug usa, uban sa gugma, no? Salamat kayo. No, ayahay kayo. Ngay padayag sa Ginoo sa ako. Dugay naman nga kwan pero gipabalik yang gipa-remind ba? No? Yun sa sa 15. Ang pag-ampo sa pagtuo mag-ayos sa masakiton og sa og siya pabangunon sa Ginoo ug kun siya makasala man pasayloon siya, no? Oh, ayahay kayo. Ang Dios dako kay gugma nato kung mangayat nagpasaylo siya kay kung asa ta kasala sa imong asawa ug bana dito ta mangayat pasaylo aron maayo ang atong mga sakit, no? Oh. Yun sa diri 3C, aduna ba kaninyo nagantos? Paampuha siya. Aduna ba'y malipayon? Paawitas siya pagdayeg. No? Ayahay kayo, malipayon ka, magdayeg. No? Kung adunay kaninyo nagantos, ala, pagampo. Aron mawala ng sakit na nimo. Kaya, ang imong pagtuo, dako yun kahimuan. Sa diri, oh. Ang pagambo sa taong matarong, dako yun kahimuan, no? Ayahay kayo. Oh, yun sa diri 15. Ang pag-ampo sa pagtuo maayo sa masakiton og siya pabangunon sa Ginoo ug kun siya nakasala man pasayloon siya, no? Ayahay kayo. Busa. Oh, 16. Busa ngadto sa usa ug usa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo kamo alang sa usa ug usa aron kamo mga ayo ang pag-ampo sa taong matarong nako kay kahimuan. Kung Kristohano na imong asawa, pareha mo Kristohanon, pag-ampuay mo, mag-ilampuay. Dili magsininghagay. Okay, may nakita na ko sa bahan nga, dili mga Kristohanon. So, kita po, nga gisugo kita aron sa paghigugma sa amahan, atong atong iwali ang mayang balita. Kaya nahigugma man sa man, ang atong sugo, ang iyang sugo, atong tumanon, no? Ako, pasalamat ko na kasir ko sa taxi, sa mga pasahero na ko, klase-klase na klase-klase mga tao nga mahimamat nimo sa public. So mag-istorya-istorya na kay magpasahons man ko og kanang mga Christian. So matingala sila sa ako, walay lain nga kanta ana nganong kana man. Kanilang sir kay para man puni sa ato, so maminaw siya. Ganahan man sa ko sir kapoy basic paminaw og balita puro COVID na mana nga makasirko kay ang atong pagbuhat sa atuhang kabubuton para sa Ginoo ang pagsugid sa mayong balita di nato itago ba ang nian nato sa atong kasing-kasing atong natun-an ato pang naeskwelahan. So pasalamat ko nga na unlang ko sa akong trabaho aron makashare may gipanayag sa Ginoo sa kuha atong niagi pang mga tuig bahalag nihilak akong amo. So padayon gyapon ko sa akong pag-undang sa akong trabaho. Muna nga nag-taxi ko. So dito na itabo. Nakashare ko sa akong amo sa una. Aron hantod niya iyak ni-recommend pero diri gyapon ko kay ayahay man kayong kuan taxi wala may amo. Ikaw man ang amo. Wa, ayahay kayo. No? Muna siya nga pag-ampo. Kaya ang pag-ampo sa taong matarong dako ug kahimuan ngayon mga diya nga duha kun tulo anaa sa taliwala, no? Ayahay kayo. Pasalamat ko diya sa malasag nabalhin ko kay puro the word of God spirit ba magsigig share kay mga kauban ako mga hot man kayo dili pa nang hot nga kanang kuan mga hot sa pulong sa Ginoo ba. No, ayahay kayo, no? Ayahay kayo sa tanan, why problema kay ang Dios igo ra gud ta mga sa tong amahan, no? Pinagi kang Kristo. Kay siya ba ang dalan ug ang kamuturan. No? Ayahay kayo dili basta ayahay gud. No? Hallelujah. No? Yun sa diya. James 5:16, no? Busa ngadto sa usa ug sa pagsinugiray kamo sa inyong sala. Kani klaro kayo kay ang pag-ampo sa taong matarong dagko og kahimuan, no? Dagko og kahimuan. No, kung dunay kasilo sa imong silingan, may pasaylo. No, maglampo ay mong duha. No? Aggugma baya.
Ingon dia paghigugmaay kamo sa matag isa. Ingon sa diriot malikon nga ni. Hallelujah. Hallelujah. Mga hinigug lagi. Hallelujah na. Dito sa lukso sa Hebreo 10, 23, 24, 25 na. Sa Padre, walay katulog. Ay, Jesus na. Sa Padre, 23, 24, 25. So walay pagsibog, pangusgan nato pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Kay kasaligan siya sa nagsaad kanato, no? Hayay kayo nagsaad, no? Igo na tabag ampo ang pagkampo sa taong matarong dako kay moan, no? Hebreo 10:23. So walay pagsibog, pangusgan nato pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Kay kasaligan siya nga nagsaad kanato. 24. Og mamalandong kita sa pagdinasigay sa usa og usa ngadto sa paghigugma sa mga maayong buhat, no? Sa man ni maayong buhat kay paghigugma sa matag isa. Atong tudluan, atong tudluan sa atong tudluan sa insakto, dili nato bugal-bugalan dia. Atong tudluan gud sa maayong buhat, no? Magdinasigay. Ang utrong pagbasa. Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa og usa ngadto sa paghigugma og sa mga maayong buhat. No? 25. Sa walay pagbiya sa atong panagtigom ingon sa gibuhat sa pipila hinuon magdinasigay kita sa usag usa og ilabi na gayud sa nakita na ninyo nga ang adlaw nagkaduol na. Hapit na gyud ang mubalik ang Ginoo. Kay ingon sa diri ang adlaw nagkaduol na. Hapit na gyud. Sa walay pagbiya sa atong pantigom ingon sa gibuhat sa pipila hinuon magdinasigay kita sa usa ug usa. Ilabi na gayud na sa nakita na ninyo ang adlaw nagkaduol na. No? Ayay kayo. Una nga magdinasigay dili magginumtanay. Kay ang magdunot sa isig katao iya man siyawa. Muna nga atong ipakita ang atong gugma, atong istoryahon, gani sister, brother, mani akong nakuan pero magampo ta kay ang pagampo sa taong matarong dako og kay muan. Ayay kayo, no? Akong lawson sa 26. Kay kung kita magpadayon sa tinuyo nga pagpakasala human nato madawat ang kibalo sa kamaturan walay nahibilin pa nga halad nga inihaw alang sa mga sala, no? Ikaw nagahibalo ka dili ka magpatudlo kay kabalo ka na mo naman na wala nay halad inihaw nga alang sa mga sala wala nay halad kay dili mga patudlo halago mo gani na maghigugmaay sa matag isa aron matudluan ba? Dili ka patudlo kay bright na kay ko ana. No, ang Holy Spirit nagpadayag niya nga tudluan ka. Kay nasubrahan na. No? Di lang kay sa atong baba kun dili sa atong buhat ba. Atong tudluan pud siya. Kay kun kita magpadayon sa tinuyo mga pagpakasala human nato madawat ang kahibalo sa kamuturan wala na nahibilin pa nga halad inihaw sa mga sala wa lagi halad kung magpakasala ka magpadayon mao lang giingon nga magdinasigay dili magdinumtanay no laro kay sa 24 ingon siya dire og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa maayong buhat, no? Muna sa paghigugma ug sa mga maayong buhat, dili nang buhat nga daotan nga imong gigugma nimo sige nagkagtan-aw sa mga Facebook, okay man pero tagaan mo time ang para sa Ginoo ba? Sige dili lang kay kuan labi na mga
batanon hot kayo. Hot sa kalibutan nun. Kaya din sa kalibutan danlog yun. Ay, so kita gani ayahay kita mga igsoon nga nakabaton tag sayo kita nakaadto sa kamaturan kay ug wala pa ta di nakaanhin diri. So no, pasalamat kay ta ni Pastor Kaslam nga siya may gamit din sa tuha ba. Diri sa kuan Mindanao nga duna na pagtulunan nga inon ani. Ayahay kayo mga igsoon nga katunay kanunay ta nga inline ba. No, kay atong leader maisog man kita pud isog puta sa pagwali sa may malita. No? No, wala 25 sa walay pagbiya sa atong pag nagtigom ingon sa gibuhat sa pipila hinuon magdinasigay dili gyud magdinumtanay. Mga igsoon dili ta magdumot atong dumtan ng isa atong dasigon nga mga hiyahay na biyata doon na natay mga sakyanan mga membro sa The Word God Spirit Alive, mga millionaire, trillionaire. Hayay kayo. Atay sakyanan, no? Ako, nagtuong yun. Dako yun ang pagtuungan. Ako'y balay ba? Amen. No, hayay kayo, no? 27. Kundili ang usa makalilisang magpaabot sa hukom ug kabangis sa kalayo nga maglamoy sa mga kaaway, no? Hayay kayo. Kundili ang usa ka makalilisang nga pagpaabot sa hukom ug kabangis sa kalayo nga maglamoy sa mga kaaway, no? Ay mga kaaway nimo dili man ikaw mag-judge ang panimalos, dili man nato iya man sa Dios, no? Magdumot ka padulong kay perno. Ayahay kay maigsoon kung inline na to ba dili ta sig tan-aw sa atong nakita. Atong tutukan ang pulong sa Dios, ang pulong ni Kristo. Dili ta mo tan-aw sa atong silingan. Atong tutukan ang atong nagato ba? Kay ang atong kaluwasan santa iya dili hatag bawi. No? Atong dasigon ang atong kagalingon, ang atong silingan, ang atong igsuon. No? Pasalamat kay ko nga akong igsuon na dinhi. No, di mi kauli dito sa mua. Dinirami kay quarantine nito. No, pasalamat kay nga dunay Dios nga dian nato. Di ta madlok ang COVID kay iya na sa yawa. No, pasalamat kita nga ang COVID na No, kita lang nga simbahan nga nalipay na ang COVID kay aron ang mga tao maghinulsol. Dili na magtanaw sa nakita madlok mga COVID, dunay Ginoo, mato makita kung kinsa ang tinuod nga pagtulunan. No, kay ila man tang kanon. So pasalamat gyapon pailob nga magpailob uban ang gugma. No, yun sa 22. Busa manuol kita sa Dios uban ang matindanon nga kasing-kasing uban sa hingpit nga kasiguruhan sa pagtuo human mahinlo ang atong kasing-kasing pinaagi sa pagbisibis gikan sa dautan sa tanlag human hugasi ang atong mga lawas lunsay nga tubig, no? Atong duulon ba? Muduol ta, busa manuol kita sa Dios uban ang matinud-anon nga kasing-kasing, uban sa hingpit nga kasiguruhan sa pagtuo, human mahinlo ang atong mga kasing-kasing pinaagi sa pagbisibis gikan sa daotan nga tanlag human hugasi ang atong mga lawas sa lunsay nga tubig. Unsa nga lunsay nga tubig? Ganin pulong. Pulong nga atong gituhuan, no? Wala man tang ni sa kuan. So ani lang ko kutob. Salamat Lord sa mga pulong nga akong ihatag sa akong kauban si Brad Arnold. Niya na sad no. Salamat kayo sa iyang mga pulong no about sa love, no? Sa di ko magsugod, magbatimbaya sa ko nga sa akong labi ni Pastor Kaslam nga gitagaan na sad ko ni Pastor Kaslam og panahon diri nga maka preach sa Word of God og salamat sa iyong mga pamilya ni Pastor Jima sa iyong mga anak og salamat kayo. Og magtimbaya po day ko no sa akong mga dati na ko nga kauban nga trabaho dito sa Kidapawan, kay nagtanaw sila ron, kaya ako silang nagtawag man sila sa kuha og sa Davao Oriental. Labi na da sa Marawi no sa Amay Pakpak na mga igagaw na ko din salamat kayo nga naminaw gid mo nagtanaw mo nako. Ana man gyud atong kinabuhi. Magpagamit kita sa Ginoo ug mangita gid kamatuoran Ginoo. So salamat kayo
sa tanan, no? Magampo ko sa akong pulong, sa pulong, no, nga mga basahon. Yes, Father God, Lord Jesus, Holy Spirit. Salamat kayo nga ikaw gatudlo kanunay kanako, naggamit sa akong kinabuhi. Salamat, Lord, because Holy Spirit, you are the best teacher, idler kind, Lord, comforter. Salamat kayo, Holy Spirit. O balikan tayo ikaw sa dungog imaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat kayo, no, kay ang tema niya og sa kuha mag-related na po tungod kay gugma. Ang importante gid ang gugma, no, bago si Jesus ni kayab dito sa langit, niingon siya nga pag hinigugmaay ka mo. Niingon po siya sa pulo nga for God so love, no? Grabe kayo, no? Grabe kayo nga pulo nga niingon siya for God so love the world is give his only begotten son. Gihatag gid niya ang iyang anak tungod og alang kanato, no? Grabe, hayahay kay nga kinabuhi, no? Kay naay usag yud ka tao, dili lang tao gamhanan nga Ginoo maoy nagbarog ug nagtindog tungod og alang kanato. Tung una hopeless kay ta, no? Karon gitagaan gid niya kahayag. Salamat kayo, no, sa tema ni Brad Jan nga about sa love. Salamat kayo nga matouch gid ta ba tungod sa gugma. Importante gid ang gugma kay sa tung unang panahon wala gid ta sa diha pa ko sa lain nga nagsimba, no, sa balance pa ko. Wala gyud koy gugma human og simba. Kung naay kuan gitawag og pinakabisaya kayong gitawag og punyete, unsa na punyete ngana kanang sumbaganay sukol dayon, pero karon dili na pwede sa tuwa tungod kay tinuod man nga Ginoo atong gialagaran, tinuod nga gugma nga pinakahayahay. Kay ang tao, no, kung walay gugma dili gyud wala gi kuan. So hayahay kayo. Salamat, no. Ang akong tema diri sa 1 Timothy 4:6. Ningingon sa diri, kay itudlo ko kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus. Makita nila nga ikaw magtotoo sa mga pulong sa pagtuo ug sa mga matuod nga pagtulunan nga imong gisunod. Oh, lami kayo, no? Kung ikaw naa kay pagtuo nga gikan gyud sa Ginoo, nga tinuod nga Ginoo, grabe. Kay kami lang daan sa among kinabuhi tung una sa usahay, no, katong magsimba pa mi sa diya sa balance. Ma-discourage mi nga atong simbahan kay once nga dasig na kay ka ang espiritu, grabe mo flow na gyud ang Holy Spirit sa imong kinabuhi, sawayon ka. Tapos magsimba moingon og testimony, magtestimony ka didto. Sawayon mi atong pastor nga kada simba milagro. Maka-discourage kaayo sa paminawon ba. Pero sa diha nga wala gid mi naminaw. Wala koy laing giampo sa Ginoo, Lord, dal ako sa pagtulunan nga tinuod nga pagtulunan, Lord. Anak gyud ko. So hinay-hinay gyud kong gi-rescue sa Ginoo didto nga pagtulunan, gidalag gyud ko niya sa matarong ba. Tungod kay nagtigbabaw man gyud atong gugma. Oh, nag-ingon siya di sa iyang pulong nga nag-ingon siya nga himuong sugilanon ang nga dili angay isugid, hinunuab bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. Oh, laliman ka. Grabe ka maayo ang Ginoo. Imog yung bansayon, oh, kailangan unsa pa maagi nga pagbansay. Ang pagbansay mao ang usa, always read the Bible, yuga, basa ka sa pulong, ampo, meditation, mo ginay mong pulong diya. Tapos palayo gyud ka sa mga pagsulay. Kay bismo gani ang Ginoo gani gisulayan siya, nga siya na ang Ginoo. Gisulayan siya ni Satan, di ba? So kita kanunay ta, dili nato ibaliwala ang pulong sa Ginoo. Kailangan kita magbasa ta kanunay, magmeditate ta kay para iiwas ta niya, maiwas ta sa mga pagsulay sa yawa. Kay ang yawa, grabe mukabig. Matud pa sa iyang pulong, ningon siya nga, mukabig siya daw samas kadagana sa balas. So kita, mukabig sa ta, amay dagan, balas og tubig, bas dagan ang tubig, di ba? Mukabig daw punta sama sa tubig. Musangyaw ta, sama sa tubig nga pinakadaghan yun. So ingana ang pulong sa Ginoo. Kailangan magpagamit yun ta. Iwasan na to ng mga unsa pa mga negatibo sa atong hunahuna nga atong makita kay grabe atong mata, grabe ka maka dili gyud maayo.
Subantayan na to, mudungo lang kita, o hangad kita sa langit, Lord. Ikaw nang bahala. Itugyan gina nimo sa Ginoo. Panalanginin ning mga tao nga ingana, no? So salamat kayo. Ingon po siya diri sa iyang pulo nga apan ang espiritu, ano siya? Kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong paugnat mapuslanon alang sa tanang sa tanang butang kay makahatag man kini og kanatog kinabuhi karon sa umaabot o tinuod kini nga panultihon angay dawaton og tuuhan sa hingpit, o di ba? Hingpit tuuhan jud nato ang tanan mga kuan pulong, labi na nga usahay daghan nga mga pagsulay, daghan nga mga daghan nga moabot sa atong kinabuhi, pero ningon man ang Ginoo sa pagpakamatay niya sa krus sa Kalbaryo, ningon man siya nga it is finished. Humana ang tanan. Hinumduman lang nato kanunay nga ang Ginoo nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo tungod og alang kanato. Niingon siya it is finished. Humana ang tanan. So dili na taangay nga mabalaka, ayahay atong kinabuhi. No? Bisan pa og kanang ning COVID karon nga niabot. Dili na to siya hunaw-naon nga ingana. Kay atong hunaw-naon ang Ginoo. Kay matud pa siyang pulong ang taong mabalaka sama ra sa taong makasasala. Ang taong mabalaka. So nag-ingon siya sa iyang pulong. So kailangan basa ta sa pulong sa Ginoo. Walay lain makahatag ka nato og kinabuhi nga hayahay kundili pulong og ang pulong mauman, ang Ginoo mauman ang pulong, di ba? So nag-ingon siya diha sa iyang pulong. Og dirita sa 18 tungod niini sabi ni Jesus. Tungod niini nangilihin nanghilaom kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwa sa tanang tao, labi na niadtong nagtuo. O, di ba? Labi na katong mga taong nagtuo gid sa Ginoo. Tuo na ta, dili na ta ngayon nga mag-unsa pa diya. Kay mao ginang ingon pa ni Jesus nga ingon pa siya. Tuo, when you pray, believe. Kung ikaw magampo tuhui. Di ba? Kana imagine nimo niya na ang pulong sa Ginoo, ningon siya. Wala ako muanha diha kaninyo. Wala ako sa pagkatinuod wala kamo nangita kanako. Ako ang nangita kaninyo. Grabe ka tinaw og tamis kay nga pulong nga gilitok sa atong buhi nga Dios nga si Jesus Christ. May buntag din ni Brad Bernard, no? Nag-text siya, no? May buntag yung tanan, nagtanaw sa live. Yung tanan diya, may buntag. Amen. Nasa siya sa Sibir. Okay. Salamat kayo, no? Brad Bernard, salamat kayo sa imong pagtanaw sa mga nalasad midari. Okay, God bless. Ingon po siya di sa isugo, isugo sa tudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatanon, himuha hinuon nga imong kaugalingon nga panig-ingnan sa mga magtotoo pinaagi sa imong pagpanulti. O, di ba? Sometimes atong mga sinultihan mulapas, manubra, di ba? Manubra siya, manlapas siya tungod kay usahay importante ginang matulog ta og magmata, magampo gyud ta kay para kanunayan ang Holy Spirit mo guide sa tuwa. I-invite to na to perminti ang Holy Spirit sa tong kinabuhi kay kami lang Ginoo, no, grabe. Dili ko makatuo nga niabot ko ani nga mga kinabuhi dili ko katuo nga niabot ko ani nga istasyon kay tunguna mismo paglitok sa mga matarong dili ko kabalo, puro piro binuang, puro mga divert nga mga sinultian, puro mga baliktad, dili wala koy kuan ba, wala ko kabalo, dili ko wala gyud ko, no, wala gyud koy hinanawan sa mga ingani, pero salamat ko sa Ginoo, no, kay niabot ko ani tungod kay kitang tanan gamiton man gyud sa Ginoo kung magpagamit ka, gamiton gyud ta tanan, wala exempted ani kay niingon pa siyang pulong panlakaw kamo og isangyaw ang maayong balita, dili wala exempted, dili ikaw ma-professional ka og unsa ka man nga imong grado napaka pinakaubos, isangyaw nimo kay tuuna bitong mga tao about panahon pa sa mga apostoles
sa mga kauban ni Jesus, wala man to sila mga grado, wala man kayo makita nga mga kolehiyo. Wala sila mga grado, pero nga nagsangyaw man sila. Pinakadabis kayo, mauban pa niya, di ba? Hayahay kita karon kay si Jesus ug sa mga apostolis nitong una, maguban-uban pa si Jesus sa mga apostolis. Kita, pinakadabis ato kay ngano. Dili ta kabarog nga ni, dili ta makaistorya tungod kay ang Ginoo nagpuyo naman sa tong kasing-kasing. Hayahay kay ta, di ba? O mao na diha nga kailangan magbatinod-anon ta. Kung unsa man nga mga unos ug baha nga moabot sa tong kinabuhi, ampit kita sa Ginoo kay walay laing nga makaayo nini, makahupay sa atoang mga problema sa at katurang mga tao karon wala naman tay problema kay hayahay naman ta kay humana man ta gipakamatyan sa krus sa Kalbaryo. So no? So hayahay kay atong kinabuhi. Og ningon pag diri sa pagtuog kupti, pagkugi ug pagbasa. Ano ni? Pagbasa sa kasulatan atubangan sa kadaghanan ingon nga pagwali ug ingon siya pagtudlo. Oh, kailangan dili lang ta magsimba, dili lang ta paguman sa simbahan, nara sa balay, sama sa mo naabtan mi COVID dito mi kalai, naabtan mi diha nakaabot mi kalai. Naay mga tao nga gigamit sa Ginoo nga nganong niabot mi diha. Kami sa among kagalingon nangutana ko sa akong asawa, no? Namalandong mi usahay nga nganong niabot man ta ani. So ang Ginoo naay purpose nganong niabot mi dinhi. Nganong niabot mi tungod kay nangita, gipangita, nakit-an, nadakpan man gid mi sa Ginoo. Gipangita man gid, nakit-an man gid mi niya. So kami magpagamit sad mi. So that's why nganong niabot mi ana nga lugar tungod kay mahimo man tang asin panalangin, di ba? So magpagamit ta. Oh, gamiton man gyud ta, ipagamit na to atong kinabuhi sa Ginoo siya tag-iya. Unsa may kapuslanan nato aning kalibutana, dili man nato design ni aning kalibutana magpakadato, magpakaisog kung unsa pa ang naa sa toa. Ang sarili natong kaalam may atong gamiton, kundi kaalam gikan sa Ginoo. Isangyaw na to ang pulong sa Ginoo. Kay because Jesus is coming. Hapit na siya. Muabot. Naton pa siya diri sa iyang pulong diri sa Timothy 3 ning lagi 3. Samtang gisulti ko kini, giuluhan gilauman ko nga dili madugay muanha makaanha ako kaninyo apan kung malangan ako kining sulata maoy nagtudlo kaninyo. Oh, di ba? Dili madugay moabot si Jesus. So kay naaman moabot na si Jesus. Naay Bible kining pulunga maoy nag-guide sa tuwa sa atong kinabuhi. Nagtudlo sa tuwa kanunay. Gabi ka maayo ang Ginoo. No? Sus. Dili lang ta magpagahi-gahi, dili lang ta kana ganing mga suplado nga tao, kung dili lang yun tayo nga na, susayay atong kinabuhi ba? Siguro kining COVID do, kung kitang tanan makaila sa Ginoo, walaon gini sa Ginoo. Walaon gini kining atong kahimtang karon. Kining virus nga gi-allow sa Ginoo. Di ba? Oh, kailangan muila kita sa Ginoo. Walay lain makapawala niini kundi si Jesus Christ ra gyud. Di ba? Ingon po diya sa iyang pulong diri. Ana siya, ang espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tao nga mamiya na sa ilang pagtuo. Oh, di ba? Ningon siya diri sa Mateo 4:4. 1 Timothy 4:4, ningon siya daghan mga tao nga mamiya na silang pagtutungod kay grabe ang trials nga gihatag sa Ginoo. Di trials, yawa, gialaw lang sa Ginoo kay ang Ginoo di man mohatag og trials nga kuan, wala man siya trials kun dili paghatag niya gugma og ang tanan gihatag niya tungod kay hayahay ta. So ingana no, grabe ka kuan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung magpahumok lang ta, magpaubos ta, tan-aw ta sa Ginoo. Dili ta mo tan-aw sa unsa atong nakita kay mapandol man ta ana. Mapandol ta kay walay tao nga wala naka-experience nga iyang tan-awon. Daghan ka ayo ning kalibutan na grabe ka danlog. Daghan kay mo tan-aw, pag tan-aw pa lang sayop na ka.
sala na ka. Pero apan salamat kaayo kung ikaw mutan-aw nga nakasala ka, apan naaman ang Ginoo kung kabalo ka mangayo pasaylo. Di ba? Mangayo gid tag pasaylo diya sa Ginoo nga, Lord, nakasala gid ko, pasaylo ako. O, magampo gid ka kanunay para ikaw giyahan ug ipalayo ka. Kay kami daghan na kaayo nga time nga nga kami grabe gipanalipdan gyud sa Ginoo. Mismo nga katong pag bawal man na sa mua, pag-uban, grabe gihanting mig maayo bisan asa na lang mi mutago kay patyon mi. Ilabi na nakabalo sila nga from Islam to Christian. Sus, grabe. Among anak isa pa meron mig mga buang dito mi sa lasang matulog, abot mi kabanglasan hasaan, abot mi dito basta pabukid na mig maayo tungod kay nahadlok na mi. Wala man mi Ginoo. Nakaila ko sa Ginoo pero akong asawa wala man sa kaila kay ako may nauna nag-convert. Wala mi kaila og Ginoo, hadlok mi. Tungod kay amo tong sariling hunahuna. Sarili na mo nga idea nga tungod kay nahadlok mi nga basin mapatay mi. Pero kung nakabalo pa lang dai ko nga kato akong pagtulunan tong una nga sama ni ini kang pareha kang Pastor Kaslam no sa The Word, God, Spirit and Life, dili mi magtago-tago sama mi sa iro nga buang nga ihaw no nga magtago-tago mi para dili mi maihaw mahimong kalderita. Anak mi, grabe among pagtago-tago. Sapil mangtulog mi sa ilawom sa kahuyan. Akong asawa mag-drive kog taxi nga kanang Avanza, ipatulog nako sa likod kay kung magpuyo mig balay makit-an mi dito basi og ambuson mi, masakiron mi. So dili mi mag-isti sa isa ka balay. Gigamit nako ang kaalam tong kalibutan na. Kaalam na ng pag dili maayo, di ba? Gigamit nako. Ubanon nako, diskumpiyado ko, wala ko'y salig tungod kay mahadlok ko nga unsay mahitabo sa akong asawa ug anak. Digto nako itago sa likod sa Avanza kay naman ay extra siya murag kargahanan, murag compartment ingana. Digto nako itago akong asawa. Si Joshua magdidi pa dito, bukutan lang ako og sako. Nya matingala si Joshua kanang maghilak, maingon din ang pasayro nga, unsa na sir, na may nagtingog, ay ringtone man na, good, katong ringtone. Ngingnan ako ana. Magkatawa mi usahay, grabe. Dili mi mo pusti og balay, mo adto mi og mall, digto mi mga ligo sa CR, magbayad lag 5 Gs. Pagkatulog na mo, mag-abang mi og folding bed, dili mi mag-isti tungod kay grabe. Gibinuangan og sayawa, grabe gibinuangan mig bahay sayawa. So no. Naaraman di ay ni at tinuod nga pagtulunan. Wala kay ingon man ang Ginoo, wala ko tagaig espiritus kahadlok, kundi kaisog pagpugong ug gugma. Di ba? Ana sa siyang pulong hayahay kayo. Busa katong mga amigo nako no nga akong gigreet ganiya dito sa kauban ako dati sa trabaho, sa serbisyo dito sa dito sa Mati. Dong nagtan-aw man mo sa kuha. Grabe akong kinabuhi, dili ko katuo. Mismo kamo i-prove nako nga ang Ginoo gamhanan nakaabot ko diri nakita nako. For how many years nga wala ta nagkita since nga nawala ko sa trabaho, na priso ko. Karon nagkita na ta. Nakita ko tungod kay gi-share. Oh, gigamit ko sa Ginoo pareha ra ta tao natay kinabuhi. Dili ta magpasigarbo kung unsa ta. Kay kining atohang unsa man ta kining atohang kani sa mata sa Ginoo abog ra ta. Tumbanan ta. Imagine, Satan is eternally defeated. Oh, una-unaon nimo eternally defeated. Wala gid siya eternally forever siya nga pildiro. Gitumban nato siya dong. Mao na. Kamo na side ko gatan-aw mo sa kuha karon. Oh, grabe. Bali dol ta sa Ginoo. Dool gani ko nga wala koy Jesus, kamo na amoy Ginoo. Pero inyo lang gi-cross. Gibitay ninyo ang Ginoo forever. Ang Ginoo nagbitay. Tuuna ra 2000 years ago. Antod karon inyo lang gyapon gibitay sa inyong dugan, dili. Matud pa sa akong gistorya sa inyo atong una. Kung ang Ginoo namatay sa Pilipinas, kay si Jesus namatay man dito, ilangsang sa krus ang mga tao makasala dito. Kung si Jesus namatay sa Pilipinas, silya elektrika ang imong ibutang diri, dili krus. Wala akong giingon sa inyo tong una, di ba? So karon wala gyud ko kuandong, wala ko agadahom nga inganay ko. Duol sa Ginoo sampita siya. Ang tanan ihatag niya ang tanan.
Men. Oh, yatag niya ang tanan. Kung ingon siya sa iyang pulong, kung ikaw gikapoy, duol ka nako kay papahulayon ta ka. Di ba? Oh, dili tong una nga kung ikaw gikapoy gikan sa trabaho adto sa beer house og pahulay dili. Iya to sa yawa. Yeah. Nahimutlog. Pasalamat ko sa Ginoo kay wa ko na salagmai, wala ko na igo. Pasalamat ko sa Ginoo nga wala gyud ko gitugyan. Kay pinili. Kitang tanan pinili. Dili raman ako nga naa diri. Once nga muhawid mo og Bible, mubasa og Bible, i-share ninyo ang Bible, diha ninyo makita ang kahayag sa Ginoo nga ihatag sa Ginoo sa inyo. Makaptan gid ninyo tanan. Oo. Tanan pwede ka dong wala na kainom og tambal, pwede dili na ka mainom og tambal. Laliman ka tong una, akong kidney guba naman ni akong kidney tungod kay nag-gym ko, inom ko atong amino 23 to 23,000 nga amino atong lingin kay gaimno nako wala koy kaon Red Bull pag yun. Tingala ko nga nagniwang ko, wala man mudako akong mga muscle pero guba na di akong kidney. Apan salamat ko sa Ginoo kay naay tao nga akong na amigo, iya akong gitudluan diri sa The Word, God, Spirit and Life. So karon hayahay na kay ko kay bismo gamay wala na koy sakit. Ngana. Men. Oh. Karon kamo gatago-tago mo tungod kay gigukod mo sa COVID. Ako dili ko, ako'y magukod sa COVID og ako siyang yatak-yatakan mahipa adubuhon. Di ba? Ngana kamo ginagukod mo, tago-tago mo. Paryato nanawag mo sa ako gahapon. Kumusta inyo kinabuhi? Naami din nagtago tungod kay nay COVID, kusog kay COVID ang Davao, sa Kidapawan, tanan dito sa Mati. Pero karon tago-tago mo. Doon mo sa Ginoo, di ba kamoy mugukod sa COVID? Ana, pinaka the best ang Ginoo dong kung maangkunan ninyo. Dili lang sa inyo tanan, ma-share ninyo ang pulong diha. Ma-share ninyo. Kamo kay naapaman mo serbisyo. Kay mga kuan man, may man mo og naaman mo yung mga padrino. So, akong padrino ang Ginoo. Pasalamat ko sa Ginoo kay grabe ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi, no? So, ining kabuntagon, pasalamatan ako ang Ginoo, no? Timbaya po ko sa akong pamilya, si Erika, si James, salamat nga wala na nahilanat. Giayo na sa Ginoo, tungod sa iyang labod sa krus. Giayo na iyang lanat ngayon, nagsakita man yang ulo gabi. Isa na nakakuan, simple ra kay na nga mga sakit, di ba? Kung wala ko kaila sa Ginoo, kabalo ba ko moayo sa akong mga anak? Dili, gidala ko na nag-ospital. Di ba? So, ingana, kamayo ang Ginoo. Kung naa siya, sa iya lang ngalan ang yawa mo dagan, how much more kung si Jesus magpakita na gyud. Pirtig yung dagana. Ilitok lang nimo ang pulong sa Ginoo, ang yawa kabad-kabad na. Kay kana among lugar grabe kay dia bisag magabi gakuskuso ng amakan nga dingding. Pero isa lang ka-rebuke. Madunggan na nibuto sa kasagbutan nga nagalbunog, labunog. Di ba? Grabe kagamahanan ang pulong sa Ginoo. Anak siya. Di ba? So salamat kayo mga igsuon kay dili lang ako. Kitang tanan. Mudawat ta sa Ginoo. Para kining COVID mulayas pud. Kay laliman para daghan mo iyaw sa COVID, daghan mo mulaban sa COVID para mo daghan pud siya. Kay kung gamay lang di gyud siya ka kuan. Dili gyud siya ka kuan. Pero salamat kay kami, perminti man mi gaampo diya sa Ginoo. Nga always good. Pasalamat mi sa COVID kay naa siya, makita na mo. Kay kami, mapurog gid namo kay kami duha, drive mi og taxi. Mapurog gid namo nga wa mi kabalo to among pasayro, COVID na dayto. Di ba? Pero salamat sa Ginoo kay ang gahom naaman sa mua. Di ba? Dili mi madutlan. Salamat kayo. So, God bless sa tanan, no? Good morning. Salamat. Ay, malimbaya pre, no? Sa pamisa pamili, may buntag dia, o sa nagtanaw sa live, diya sa gawa, sa Saudi, sa tanan nga nagtanaw, may buntag, labi na kang Milky, no? May buntag kanimo dia, Milky. No, alas 12 naman siguro sa inyo, no? Mag-ampo ta sa atong closing prayer. Sige. Yes, pare God, Lord, salamat sa kagiyunan, salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit, Lord, salamat Lord nga ang imong gugma, Lord, nga kaming tanan, nga imong gipili, Lord, ndakpan da sa imong gugma, pare God. Salamat Lord Jesus, salamat Holy Spirit, Lord, bisan pa man sa mong pagpamauli karon. Salamat sa balaang dugo mo nagatabon ka namo sa matag isa uban sa among sasakyanan, Lord.
Salamat to Jesus nga ikaw gyud ang among magbalantay, walay nakulang namo bisan gamay, bisan pa man sa warrior angels uban ka namo karigad. 100,000 warriors angels. Salamat Lord nga sa membro sa The Word God Spirit and Life nahimo ng millionaire, trillionaire, billionaire. Salamat Amen. Lord Jesus Yes, Christ. hallelujah. No, salamat Lord nga magadawat na usab kami panalangin parigad ug spiritual nga panalangin. Salamat to Jesus Christ. Salamat to Spirit Lord, ikaw ang tanan, ikaw ang tuboy namo Lord diya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. May buntag. Naimuntag sa tanan. Ang pulong sa Dios, Espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong maoy moayo si